heart sa mga netizens ang cute kaayo nga pagsayaw ni unang hirit host Matteo Guidicelli kauban niyang asawa. Mano-manong gitudluan siya sa mga dance moves aron makaduyog lang sa kanta. Game na game kaayo siya misayaw o midawat sa Alam Dance Challenge. Ang rising star nga si David Cornsweet ang bagong napiling modela sa iconic role sa umaabot nga salida nga Superman Legacy matod sa Warner Bros. Gianunsyo sa studio nga si Cornsweet ang bagong Clark Kent nga makapare sa The Marvelous Mrs. Maisel star Rachel Brosnahan isip bagong Lois Lane. Ang Superman Legacy gikatakdang i-release worldwide July 11, 2025. Mainitong gisugat sila Voltes 5 Legacy stars Ysabel Ortega o Miguel Tanfelex atol sa Sangyaw Festival 2023 sa Tacloban City. Naki-let's vote in sa kasadya ang mga kapusong Taclobanos ngadto sa GMA Kapuso Village, Barangay Santo Niño North. Nalingaw nga naki-selfie si Ysabel sa mga tumatanaw samtang mihalad siya og awit. Human mipalyar ang pag-vote in sa Voltes 5 robot pagkagabi. Finally, nagmalampuson nga nag-vote in ang Voltes 5 robot. Butang nga gikalipay ni Dr. Smith ug kumpiyansa silang mapildi nila ang Beast Fighter nga si Namazuka. Magpapildi ba kaha ang Boa Zenian Empire? Atangi karong gabi 8 PM sa GMA Talibaban ug Kapuso stream sa Facebook ug YouTube.